Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends, kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw duha ka istorya ang ato ang i-feature. Mga short stories gikan sa nagkalinlain nato mga senders nga mga YouTube subscribers nato. Sa ato mga kaigsunan diha, nga wa pa maka-subscribe o mga bisita lang sa ato ang YouTube channel, please support our channel. Click the subscribe button and the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. And of course, katong ginaan maminaw sa mga karaan nga mga istorya nato, inyo sa namakitaan sa Katabi channel kauban ni Ate James. Sa mga nangutana nga nung dili pwede na to magamit ng mga karaan nga nadungog ninyo sa radyo nga mga background nga music, dili na nato na siya mahimo. That is why nga nata aning bago nga format karon because ma-copyright issue ta ana. And lahi sad to ang naa sa radyo o karon sa to ang YouTube channel. So kani ato ang YouTube channel personalized gyud siya, pinagdaag gyud siya sa to mga followers sa Facebook o ato ang mga subscribers sa YouTube channel nato. So katong ginaan mo padasad sa ilahang mga SWAT, just click the link below. Tan-aw ninyo dito asa nga email ad ninyo ipada ang inyong mga istorya. So, dito maglangay og ania na ang unang istorya sa tuang YouTube channel nga Dear Papa Joe Stories karong adlaw. Kining una na to nga istorya pinada sa tuang YouTube subscriber nga si Inday. Kung unsa may unod sa istorya, paminawan ninyo till the end. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo diha og labi na sa imuhang mga avid listeners and viewers sa imuhang YouTube channel. I hope nga naratatanan sa maayong kahimtang ug asa man nga dapit matag usa ka nato na himutang karong orasa. Sa di pa nako sugdan ang istorya magpailaday ko ninyo. Please call me Inday, from the land of Tarsier, nga walay lain, ang isla sa Bohol, Papa Joe. Nagsuwat ko sa akong kaagi kay gusto na ko nga ma-share sa mga katawhan and somehow makuhaan pod og pagtulunan sa uban. Sama sa kasagaran nga mga kaagi sa tuang mga letter sender nga nagpada sa imuhang channel Papa Joe. Nagdakupog ko nga pobre. Dagami man nagigsuon ug kuwang na lang usa mahimo naming usa ka dosina. Pero bisan pa sa kalisod sa kinabuhi, nagpasalamat gyapon mi kay gitagaan mi kami man nagigsuon og mga buutan ug kugihan nga amahan. Kugihan muhimog bata, Papa Joe. Bitaw joke lang. To be honest, Papa Joe, tinud yun na nga kugihan nga akong papa nga mangita og kabuhian namo. Mutrabaho siya, maadlaw og mutrabaho pod matag gabi para lang makapakaon sa iyahang mga anak. Nitong mga bata pa mi dito mi nagpuyo sa bukid nga layo kayo sa sentro. Mga 10 kilometro ang among bagtason para maabot ang maong barangay sentro. Unya na po dito ang elementary school nga amo ang gitunghaan. Unya, another 3 kilometers na pod ang among baklayon o laktan gikan sa sentro paingon sa eskwelahan sa high school. Makaingon yun ko nga dili lalim ang amo ang nagian nga kalisod, Papa Joe. Dili na ko malimtan kini maong experience kundi inig padung namo sa eskwelahan, magiyahay mi og bakta sa bukid, padung sa ubos sa sentro para lang maka-eskwela. Unya magdami sa mga baon nga giputos nga hinaob nga dahon sa saging. Dili pa na ko makalimtan si mama nga every morning basta padung nami mugikan sa eskwelahan, kaming 5 ka man nagigsuon, iya haming pustan sa mong baon. Nga purtigyud kabantok kayo ang kanon. Unya, paibabuan dayon og tagduha kasi nugbang buwad nga putput, Papa Joe.
Bali, amon lang tabangan 5 nga manigsuon ang baon. Imagine, kada udto sa oras nga tingkaon, aligre kayo mi nga mangaon. Bisan og ingon ato lang mi sa among life pero happy mi Papa Joe. Ingon ni ato ang routine mo everyday nga muskwila mi, magbaktas og napo ngadto sa 13 kilometro para lang makaadto og eskwelahan. Unya inig-uli na sab namo, same ra gyapon nga gilayon ang amuang baktason. A total of more or less 23 kilometro kada adlaw. Hangtod sa kaadlaw niya to kalit lang nakarealize si mama ug papa nga mobalhin lag puyo sa sentro. Kay naluoy na kay sila namo sa akong mga manghod nga magbaktas og layo kayo. Namda yuta nga akong lulo sa baryo. Mao ilang gamiton. Sa kadugay namong binaktas nga mga maguwang nako kadto pa sila nakarealize nga mobalhin og puyo. Pila na may istorya nakabalhin mig puyo sa baryo sa yuta sa akong lulo. Nagtukod sila gamay nga payag. Gamay ra gyud kayo kanang igo ra nga mahigdaan. Ang among lungagan nasa gawas kay dili na maigo ngadto sa sud. Niadtong panahon na Papa Joe, napa ko sa second year high school. Samtang ako mga manghod napa sa elementarya. Lisod kayo ang among kahimtang niadto. Mutabang mi nila ni mama ug papa nga mamagul, manguling ug maghakot og bonbon ug bato ug uban pa Papa Joe. Bisan og unsan lang nga racket among himuon para lang makakwarta. Mutabang po mi og pananggi, pangani, mangguna. Basta tanan na lang wa mi tapul-tapul para makatabang sa among pamilya. Ako ang klase sa anak nga di makaako nga maglantaw sa ginikanan nga magkalisod. Bisan pa og panglalaki nga trabaho. Akong buhaton sama sa pagdaro ug pagsudlay sa basakan. Nakaingon gani ko sa mga galingon nga may pauntag na lalaki na lang ko para mas kusgan ug makasugakod ko sa mga bugat nga trabaho sama sa pag-alsa og sinako nga humay. Every time nga mangani mi sa among umas sa bukid Papa Joe. Sa among manang igsuon gikan sa kamagwangan hangtod sa ikatulo nga igsuon, high school graduate lang ang natapos kay walay ikapiskwela sila si mama sa college. Mao nga mas gipili na lang nila nga manrabaho. Tungod sa sayo nga pagmarabaho sa akong mga maguwang, nakatabang-tabang gyud sila sa among pamilya financially. Ug dako gyud ang tabang sa pag-support namo ilang mga manghod sa muang edukasyon. Ang way puas nga pag-support nila sa mong pamilya ang rason nga dugay na minyo ang usa sa akong maguwang. Ug matud pa sa akong maguwang nga di lalim nga mabuhi ning imabaw ning kalibutana. Ang lain akong usa ka maguwang ang akong ate kay wa gyud na minyo hangtod karon kay di kuno lalim ang responsibilidad kung magkaanak. Dili na ko sila mabasol Papa Joe nga murag na phobia sila sa kalisod nga nagian ug nakahukom na lang nga di na lang mangita paglaing responsibilidad. Kay sa amo palang daan nga ilang mga manghod, responsable naman kayo sila namo. Butan kay akong mga maguwang Papa Joe, grabe lang pagsuporta namo mao nga ako gyud sila nga girespeto ug mao akong gihimong role model nga ako pud unya ini kadako nako. Ako na pud ang motabang sa akong pamilya. Mamapod niya nga akong naandan sukad pa pagagamay nako Papa Joe. Gawas sa mga buluhaton nga panlalaki sa akong papa nga akong tabangan, mutabang pug ko sa pambabae nga trabaho sa akong mama. Grade 5 ko niya to diyang akong tabangan si mama nga maninda og mga kakanin. Sama sa puto bulanghoy, bibingka ug suman nga among isuroy bisan og pag first medyo mauwaw ko nga manuroy og paninda. Labi na og makit-an ko sa akong mga classmates pero sa tinuod lang, sa una lang ang lisod. Kay dangtan og pila ka adlaw, maanad ra ka. Malipay na kay ko nga makadungog sa akong mga o sa mga dagkong tao sa mga suruyanan sa mong paninda nga ila kong daygon. Kay buutan kuno ko nga pagkabata og di sama sa uban nga mga tapulan. Lami kayo ang feeling iniguli sa balay nga hurot na ang akong paninda. Mawa ang ako kakapoy sa pagbinaktas sa agiagian ako nga pilan-pilan og basakan. Nga dalan nga akong agian nga tunukon og puno sa amorsiko. Ang style magud nako kada makaluto si mama og mga kakanin ako dayong anam-anamon og suroy. Unya inig abot
ug inikahurot muli na sad ko para magkuha na pud og lain nga niluto ni mama. Unya ako na sad ibalik og suroy. Di na gyud ko mauwaw nga manuroy. Sa tinod lang mas ganahan pa gani ko nga magsig paninda kay malipay na kay ko nga makita nila ni mama ug papa. Malipay nga magtan-aw nako nga makatabang-tabang sad ko sa gastuon sa panimalay. Dako na kay akong kalipay kung makadungog ko sa mga tawo nga mingon nga ngadto sa akong mama nga kaswerte nimo nakaanak kag sama kang Inday. Para nako Papa Joe, wa ko makinahanglan nga daygon ko sa mga tao kung unsa man ilang nakita nga kamaayong bata nako. Basta usa ra gyud ang akong tinguha niadto. Kana mao nga makatabang ug makatabang-tabang nila ni mama ug papa ug aron makuhaan ang ilang kakapoy sa lawas. Muna akong ganahan nga routine. Nag-eskwela unya kung way klase maninda. Gibuhat ko kana hangtod nga nag-eskwela ko og college. Nasurtihan magugo nga naka-avail og ginabang gikan sa gobyerno nga free college education. Wa ko'y bayad sa tuition. Ako pagani ang makadawat og kwarta. Ug katong kwarta nga akong madawat, dako nakigtabang labi na niadtong pandemic. I was third year college, nag-online class lang pero padayon lang gihapon ang hinabang sa gobyerno. Bisan og online ang klase. Og low dry akong gasto. Dako na kayong tabang kato nga akong madawat gikan sa gobyerno Papa Joe. Dako na akong pasalamat sa Ginoo diyang niabot ko ng time nga nakalampos ko sa college. Sa akong college education. Graduate day ko og BEED. Nakahuman ko sa pagtuon nga wa na maproblema sila ni mama ug papa. Doble akong kalipay kay gawas nga nakagraduate ko college, doon na po ko'y gamay nga negosyo. During pandemic, bisan og online class mi padayon gyapon ang release og kwarta sa CHED. Diri ka namo nga naka-avail og mao nga gitawag natong scholarship. Akong gibuhat, wa na ko sayanga ang maong kwarta. Akong gi-invest og business. Nagnegosyo ko gamay nga gulayan og lamasan sa merkado. Nag-eskwela pa ko niadto pero nakatabang nako sa akong pamilya. Wala gyud ko magpakawa og paglaom labi na ang pagtawag sa labaw makagahom kada adlaw. Nagsunod ko sa mga pahimagno sa akong mga ginikanan. Niadto nag-eskwela pa ko mo yung giampo pero sa Ginoo nga iya kong tabangan. Akong gipromise niya nga di ko maguyab-uyab hangtod nga makahuman ko sa ako ang pagtuon. Ug mao na ni karon Papa Joe. NBSB ko, no boyfriend since birth. Until now, murag nahimong bato ang akong kasing-kasing sa mga lalaki nga nagpalipad hangin diri kanako. Ito naman po ito'y nanguyab nako nga lalaki pero di ko ganahan. Muna nga makarelate ko sa kong ate nga wapod magminyo kay mahadlok og responsibilidad tungod lagi sa na-experience nga kalisod. Ug base na kupod, ingon ana. Pero di lang sa kong mag-istorya og patapos kay 23 anyos pa man ko. And as of now, padayon lang gyapon ko sa pakibugno sa kinabuhi. Yes, nakahuman ako sa kong pagtuon and it doesn't mean nga na-accomplish na nako. Mao pa lang niya ang pagsugod ug daghan ko gusto nga makabot ug usan niini ang paghatag nako og nindot nga kinabuhi sa akong mga ginikanan. Kay samtang nagkataas ang akong edad, sila pod nagkatiguang. Para sa mga batan-on nga naminaw karon hinaot pa nga inyong i-appreciate ug unsay naa ninyo karon. Labi na sa mga maayog kahimtang, kundiin mapalit nila ang ilahang gusto. Makaeskwela sila ug makakuha sa ilahang gusto nga kurso. Please tarungan ninyo ang inyong pag-eskwela kay di tanang mga bata dunay privilege nga makaeskwela. Papa Joe, pasensya na nga dili hanay ang akong istorya. Ika nalay bahala sa pag-edit o ginaot pa nga maon-air kini akong istorya before sa ako ang birthday. Thank you so much and respectfully yours, Inday. Inday, daghang salamat sa imong pagpadangat og suwat. And sakto ka, wala pa'y kahumanan ang pagbugno sa to ang kinabuhi. Well, nindot paminahon nga gusto mong buhaton ang tanan para sa imong mga ginikanan. But ako lang pahimagno sad nimo nga ayo sad kalimti ang imong kaugalingon. Kay wa sad ka magkabata. Moabot sa ang panahon nga magkaedad ka. Wa man ta magbuhat og anak para maoy matiman nato pero ang paghatag og inspirasyon nato
basin og nakalimot na lang ka para sa imuhang kaugalingon. But anyways, no one can force you kung ginahan ka nga musunod sa imuhang mga igsuon. Kay maabot ang panahon nga mawa magidat ng mga ginikanan. Mag-unsa na malangsad ang imuhang gihaguan pag-ayo. Di ba? Masayang langsad kung wala say manunod ni ana. Kaya murag grabe ra ba kay kakawihan. Basin mahimo kang milyonaryo pohon, but joke only. But nindot gina ang imuhang pagtanaw sa kinambuhi day. And hinaot pa nga magrasyahan ka. Ay lasad ka phobia sa sitwasyon. Kay kitang tanan doon na magyutay kaugalingong gubat ning kinabuhi. And it doesn't mean nga tungod kay maikog ka sa mga igsuon nga wa magminyo, di na lang sa ka magminyo. Gawas kung wa gyud makigminyo nimo. But be careful lang gyud nga dila sa ka magpada sa laang sa ubang mga lalaki kay tungod kay magdali-dali niya kapuhon. By the time nga matagbaw na ka sa imong kinabuhi, unya mingon niya ka nga last trip na lang. Kay narabay ubad niya mo take advantage. Okay? But very inspiring imong kinabuhi o ginaot pa unta nga sundon sad sa mga listeners nato labi na sa mga batan-on nga taas pa kayo o gustong may tabo silang kinabuhi. So, dito maglangay og ari na sad ta sa ikaduha nga istorya sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe karong adlaw. Ang sunod nato nga istorya karong adlaw pinada sa tuang subscriber nga si Ses. It's a short story but siguro it's time for you nga andamon ninyo ang inyong mga panyo. Kay I'm sure nga daghan ninyo nga nagtan-aw karon makarelate sa iyang istorya. Daghan ang nagtan-aw ninyo ang makabaton og pagbalor sa inyong kinabuhi. So atong paminawon ang istorya nga pinadaan ni Ses. Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa name nga Ses. Nagpada ko ani nga letter sa imuha para ako apod nga ma-share ang ako nagian sa ako ang partner. I'll just make the story short na lang, Papa Joe. Kay dunay rason nga di na ko ma-type og dugay. Ug kanang maong rason, mahibaw-an ninyo sa katapusang part sa ako ang story. Nagkailamis akong ex-partner sa university kung diin nag-eskwela ko o college. Pareho mi nga working student. Siya kay working student pud sa among eskwelahan ug usa siya ka checker. Samtang ako nag-eskwela at the same time, nag-work pud ko sa usa ka ilado nga golf club diri sa Cebu. Para na ako'y pang tuition o pang allowance kay usa ko ka single mom. Sa pagkaila namo ni Noah, butan kay siya. Ug nadawat niya ang akong pagka-single mom. Dawat pud niya ang akong anak. Iyang gipakita ang iyang pagpangga sa akong anak hangtod nga naka-graduate siya og college ug nakatrabaho. Diyang nakatrabaho na siya, diyan ako nakita ang dakong kausaban ni Noah. Murag lahi na si Noah. Wa na ko makailan niya. Di na siya ang Noah nga akong nailhan nga love na ko og sa akong anak. Bisyoso og babaero kayo si Noah. Pero bisan pa siyang gipakita nga bating binuhatan diri kanako, ako gyapon siyang gipasaylo kay love nako siya. Nagpakabuta-bungol ko sa iyahang gibuhat nga pag-abuso niya kanako. Ang ako mga ginikanan nag-advise nako nga pabiyaan si Noah pero wa na ako sunda ang ilahang tambag. Hoping gyapon ko nga mabalik pa sa una kundi sweet, loving and caring si Noah diri nako.
Nag-hope pagyud ko nga moabot ang time nga magkamata siya og wa ibalik ang kanhi namong relasyon nga malinawon ug nakagigugmaay with full of loyalty and respect. Pero ang tanan akong high hopes na uli lang sa wala. Kay imbis nga magbag-o, nagkagrabi naman hinuon siya to the point nga niundang na siya og trabaho ug nipuyo na sa akong giabangan nga balay. Tungod kay di man gyud siya mo trabaho, nasabutan namo nga ako nalay manrabaho unya siya nalay mubuhat sa mga buluhaton sa balay. Mas maayo na lang pud og di siya mo trabaho kay mao ra man gihapon niya tong duna siya trabaho. Dili man gihapon siya mohatag para konsumo. Kumuhatag man gani siya og kwarta karong adlaw, iya ra sa nang bawion sunod ugma. Mo nga mas maayo pa nga ako nalay manrabaho. Sama niya tong higayon nga nakahatag siya nako ug pagkaugma iya dayang gibawi. Ako siyang giingnan nga wala na. Usa wala na. Asam na yung kwarta? Pangutana pa niya nako. Ako pa siyang gitubag nga gigamit nako og palit pang konsumo. O gabi ninyo? Unsay iyang permi isulti nako kung magasto nako ang iyang kwarta? Iya kong paninglon, bali nahug ug ako'y nakautang ngadto kaniya kay iyahang pailisan diri nako. Kanong ilisan man nako? Kanang imong gikaon di ay mao naman na matud ko pa niya pero di siya maminaw. Ana, kay iya gyud kuno pabayaran diri kanako. Mo nga di malikayan nga makayaw-yaw ko og magkalalis mi ug magkaaway mi. Pero bisan og ingon, anak ka unhealthy. Ang among pagpuyo, padayon lang gihapon mi. Hangtod nga nabuntis ko og nagkaanak mi sa mua na gyud nga anak ni Noah. Lalaki ang una ang anak namo ni Noah. Nag-expect pa gani ko nga mag-change siya kay lagi nagka-baby na mi. Pero wala man. Ni samot man hinuon ang iyang kabuang. Imagine iyang gigamit sa iyang bisyo ang kwarta nga akong nadawat sa akong maternity benefits. Di lang kay kanara. Iyang ilaron ko kung makakwarta para lang gyud sa iyang bisyo. Hasta iyang mama, iyang mga igsuon ug iyang mga kaila iya pud nga pangwartahan. Ilad-ilad ang iyang style aron lang gyud siya makasarang sa iyang pangbisyo. Maayo kay siya modalag paluoy-luoy siya mga kaila. Iyang pasangil mao ang among pamilya nga purti na gyud kunong lisura para maluoy ngadto kaniya og sendan dayon siya og GCash. Pero ang kwarta nga iyang madawat, dili adto sa amo mapunta. Kung mangayo ko niya og kwarta, ang iyang itubag, pero may wa kuno siya'y kwarta. Ang maluoy namo mao ang iyang mama og ate. Hatagan mi nila og bugas. Pero si Noah, iyang kuhaon ang bugas nga hinatag siyang mama para namo unya iyang dadon sa likod sa mga barangay. Sa akong nadunggan, iyang ihatag siyang amigo ang bugas para pailisan og kwarta aron makapalit sa iyang bisyo. Pero niabot gihapon nga nagduha na ang among anak. Bali na sundan paglain ang among anak. So tulo na tanan, kabata ang akong buhion, apil na siya. After ko nanganak, trabaho dayon ko. Dagang kong buhion. Napasinowa nga sigig pangawat. Sa dili pa ko mulakaw paingon sa trabaho, maayo pa kayo ni nga mopasalig siya mo bantay sa mga bata. Pero igor niya pagkatulgon ang mga bata o niya biyaan o muadto siyang hideout nga lungga para sa iyahang bisyo. Iya rapod nga timingon nga iniguli nako gikan sa trabaho, unahan ko niya guli para kunuhay naa siya inigabot nako. Aron ingnon nga nagbantay kuno siya sa mga bata. Pero nga akong mama musulti nako nga siya mo'y nagbantay sa mga bata kay nagsigi naman kini og panghilak. Tungod sa kakapoy sa kong lawas gikan sa trabaho, wa na ko igong kusog nga mangaway pa sa kong badlungon nga live-in partner. Wa na gyud tsansa nga magbag-o si Noah. Nalulong na siya taman sa bisyo. Walay trabaho, irresponsable, badlungon kaayo. Magsigig pangawat sa akong kwarta. Bisan og gamay, wa ko magdahom nga maingon ini siya. Kay maayo kay siya niya itong nagkaila pag ni pag-college. Ingon niya ito kadako ang akong kalbaryo hangtod nga niabot pa ang dakong dagok sa akong kinabuhi, Papa Joe. Last year, na-diagnose ko cancer. Stage 3, cervical cancer, Papa Joe. Pagkaibaw ni Noah sa akong sakit, medyo na konsensya siya o gamay. Mutabang-tabang na siya nako labi na sa pagpakonsulta sa doktor.
Iyang kuyugan o galalayan kay maglisod na ko og barug ug lakaw kay luya na ang akong lawas. Pero niabot ang panahon nga wa na ko makabalik pa og doktor kay wa naman ko'y kwarta. Kay hasta ang pampacheck up na ko, kawaton man ni Noah. Ug di lang kay kana. Iya pa kong gigamit para makapangilad siya sa mga tao aron makwartahan ang akong kahimtang. Nangay siya tabang sa mga tao nga among kaila, ni hangyo, nga tabangan ko kay wa na ko'y ikapatambal sa akong sakit. Wa ko'y kalibutan nga iya day ko nga gipicturan samtang naghigda nga nagdiaper. Mao yang gipakita sa iyang mga gipangayuan og hinabang. Wa ko'y kalibutan nga gipangwartahan na day ko niya bisan og piso, wa siya gihatag nako sa mga hinabang nga iyahang nadawat. Iyang gibulsa ang kwarta. Ug diha pa nako nahibaw-an nga ang amo ng mga kaila mo bisita nako nga mo'y nisulti nga nihatag sila og hinabang ngadto kang Noah para unta sa akong tambal. Ug uban pa nga panginalanon nako. Noah, tagay ko load bi bisan 50 lang para makatext ko sa akong mga paryente. Pangay ko pa ngadto niya pero tubagon lang ko niya nga wa siya kwarta. Gusto pa unta ko mabuhi, Papa Joe. Dili para nako kundi para sa akong mga anak. Kay mag-unsa na lang taon ako mga anak ug wa nako. Wa na mong hinungdan ang ilahang amahan. Sige naman gani ko og ampo nga mayo pa unta og madakpan na lang siya. Siguro kamo nga naminaw na ako makapangutana nganong wa ko mo report sa kapulisan sa binuhatan sa kumbana aron siya madakpan o masilutan. Yes, gusto na ko nga isumbong siya. Pero naatlan naman pod nga wa na ko'y igong kapasidad tungod sa akong sakit. Niwang na kay ko og di na halos makatindog. Para sa akong partner, dako kaayo kog kahiubos nimo. Bawnon nako sa akong lunganan ang tanan nimong pasakit nako, bisan pa sa katapusan na kong adlaw ni kalibutana. Unta magpakita kag kaayo nako, bisan og musaan ka lang unta nga di nimo pasagdan ang mga bata. Pero wa hinuon. Padayon ka sa imong pagpakabuang sa bisyo. Bisan pa siguro sa katapusan na kong ginawa. Naglipay-lipay ka karon kay ikaw nga badlungon sa katilingban ikaw pahinuon mo'y baskog. Way sakit, way gipamati. Samtang ako nga duna pa nga nagkinahanglan kanako, ako naman hinuon ang nagkasakit. Pero Noah ay kalimot. Muabot ra pud ang silot sa kitas-an nimo. Siya nalay bahala nimo. Mupanaw ko nga puno sa kaguol tungod nimo. Papa Joe, daghang kayong salamat kini si Ses nga imo magtatampo. Ug basin pa'y nagbasa nimo niyang istorya, wala na ko ning kalibutan na. Ses, if you are watching sa tong YouTube channel karon, I pray for you nga ma-okay ra ka. Dako pa kayong chance nga maayo ka. In the name of our God, in the name of our Lord Jesus Christ, maayo ra ka. Ang ako lang yung ikatambag nimo in order nga mas maayo ka is dili na lang ka magbaton o pagdumot sa imong isig kaingon. Kay kung magbaton ka ana o mag-ampo ta nga magabaan unta ang mga tao nga nagbuhat na to og sa laod, muragwa sa ato ana nga katungod nga musulti ana. Ang Ginoo mismo ang muhatag og sentensya sa mga tao nga nakabuhat og dili maayo silang isig kaingon. Because nahitabo ni sa imuhang kinabuhi, dili lang kay para nimo nga makatunan nimo. Para ni sa mga tao nga naminaw karon labi na sa mga kababayenan nga mupili gyud, i-scrutinize, susihon pag-ayo kung kinsa ang ilang mahimong paris ning kalibutan na para way pagmahay. Kaya di masan nimo mablame tanan si Noah. Pasayloa ko nga nasulti ko ni nimo. But you are also part of it. Kay pareho mamong mga hingkod ug dunay mga huna-huna sa pagtan-aw sa maayo ug dili. Sa una pa lang nga wala pa mo mag-anak ug kaugalingon ninyong mga anak ni Noah, nakabaho na unta ka. Pero nagpakamartir ka. Imposible masag kaayos tanan nga wa ka makabaho sa mga istorya sa mga kaigsuonan nato nga kung ing anak ka toxic ang relasyon kamauna unta ka mulikay.
pero nagpabilin ka. Butang to lang, nakaanak na mo og inyong kagalingon. Kato pa lang usa. Nakamatngon na unta ka nga dili mao na gyud ang imong isudlan, pero nagpakamartir gyapon ka tungod sa gugma. It could be your personal choice, but it could be nga nahitabo na tungod kay dunay rason para makamata nga itong mga kaigsunan sa nitabo sa imong kinabuhi. Dili pa man sad ulahi ang tananday. Dili sa ka makaingon nga tungod kay stage 3 na kakaroon ug wa na kay kwarta, makaingon ka nga inigbasa nako ani wala na ka. Sa word nga mong gigamit, patay na ko, Papa Joe. Again, di yuta makasulti ni anak. Kay ang ato ang labaw nga makagahom, maurag yo'y makabungat kung unsay gusto niyang metabo sa ato ang kinabuhi. Kay matag-usa ka nato dunay rason. Mao ginay rason nga makapangutan na ta nga asa no ning mga maldito, asa ning mga tikasan, asa ning mga korap sa gobyerno nga mga politician, mao naman nooy himsog kayo ug asa na nunto nga nag-alagad, nagpakabuutan, mao pa man sa nooy unahon ug kuha sa Ginoo. Well, lain sa kayo kuhaon siya sa Ginoo, maglalis at kung maimpierno maglalis lang Satanas dito sa impierno kay basin mo muhawod pa. Siyempre, sa lain kinabuhi kung maayo ta o binuhatan ng kalibutan na, mahitipon siya punta sa mga maayo ng mga tao. And lastly, sad, sa itong mga kaigsunan ng mga asawa, bana, you know, as early as now, try to appreciate. Siya man gani, si Ses gani, nga nagpadaog suwat nato karon. Grabe ang iyang pagpalapad, siyang pasensya, tungod sa gugma. Nangita lang yapon siya hope nga ma-appreciate niya sa iyang bana ang tanan nga gibuhat ni Ses. So kung kamo diha, doon na mo'y asawa, bana, nga mga responsable o nagbuhat og maayo sa inyong kaminyoon, sa inyong pamilya, learn to value. Kay swerte ta, igrasyahan ta og tao nga maayo diri kanato. Kay dili tanan sama ni Ses makabaton og tao nga susama sa mga maayo ninyong mga pares karon sa inyong kinabuhi. Everything dunay rason. Matag usa nato dunay purpose. Tao lamang ta, magmahay ta sa ato ang mga nihaguman sa kinabuhi, pero one day ang imong purpose ning kalibutan na magamit sa uban. Kini yung ubos nga lagad si Papa Joe. Salamat and God bless.